Guys, good morning. This is Opa. Welcome to my channel. Alas 6:45 na guys sa buntag dari sa Pilipinas. Maadjong oras inyong tanan ug asa man mo ron sa lain-laing dapit sa atong kalibutan. Gapon guys, wa ko'y vlog kay mao tong ug Domingo manggo dere kay family day man na may manggibidyo kay. Rest day pud mi gahapon guys. Nagpahuway mi. Wa pud mi nagtrabaho sa unja. Salamat kaadyo ni sir nga nasa Saudi Arabia. Sir, karon padung nako sa hardware kay mo order nako og para sa bungbong og para sa CR. Nga ibungbong sa CR nga lublak. Salamat kaadyo sir. Nagpantang-tagan pa kag daghan kadyong grasya og tagaan ka kanunay og kabaskog sa panglawas. Labi na sa imong mga pamilya. Guys, mao na to ang update ninyo nga naatupan na sa nabungbungan naglikod. Inja ma-update ra pud ko ninyo og mahuman na ag CR. Inja. Basig kaning atubangan inja basig mabungbungan na ni maka palit na kog kuan. Daghan kadyong salamat sa mga sponsors nga mga lumang kasing-kasing. Wang nalaman jud pila ka utong guys. Matiop na ko. Takits taon dyan guys. Kay mo adto na mi sa hardware. Guys, kay sakto pa nag-abot to abri na karong sa jupod mahatod. Ag kuan dari guys, area. Katong tayo halublak pole to mao ag likodan na mao nagduos aho. Mao ning pinakakarsada red daris ibabaw. Sila ang napag-adlaw guys. Alas 6 pa kapin. Nandiyan nagka Alas 7 dani init na pud di kadyo.
A few moments later. Guys, samtang naghuwat pa mi sa deliver sa materialis. Kuan sa laman mig pamahaw kanang naka ana mas undoy magkilaw kuno si Dia. Dia guys, ijang gikuag bukag. Kilaw mga nang kuan. Kilaw-kilaw sa laman kay wa may luto, kilaw-kilaw sa laman. Kilaw guys, kay wait, kuan guys, wait kadyo guys. Tilawan ni ron og lami ba ni ijang kinilaw, pwede na ba? Ana ah. Ug makapasar na ba? Naluto naluto. No, man nagkinilaw man sa sama ni na nagpuwa-puwa. Nagsili. Basig di na po ni makaon ron. Tusok na lang rogat ko mga kaon. Nakakituso kunos naging buhat karong kuno si Daray makakaon. Murag nilaog naman din imo. Nang ato nang tilawan ron guys, ug hanin ni. Pwede na ba ni? Madana ba ni? Ana ah. Guys, padungkos kalsada kay nabot naganggi pa. Deliver nga kuan. Realis, naganggi order. Kapay pagabot gani harami gahuwat. Naghalublak para sa CR, sa lababo ug kuan. Plywood para sa bungbong. Kabilya. Oh. Salamat kago sa lain na pud ng sponsor kay matiwas sa jud ang CR kay na mo pa jud ni moray giabot sa materialis. Salamat kago sir nga nasa Saudi Arabia. Kay matiwas sa jud ni kay nakapalit na ko. Side sa atubangan kani. Mo ni kang atubangan anja. Tuarag plywood. Na-deliver na. Kaya arong mabungbungan na. Nagkaraisig kakilid, pwede ramang pag-ipaway sa alaman rin kay napamay kuan. Bungbong sa taga pikas. Ang kadikit. Ubaw man na ning atubangan, na masubra ari na pudaris kilid. Nagkari nga side, morig ang dari sa CR o sa lababo. Gasin na lamay ang ibang bun ko diha. Napaisin madagino. Tara na po ko sa karsada guys kay di ano pag-deliver nga halublak. Inawahi man ganina kay o ano man, luna man nilang uban. Sir nga nasa Saudi. Salamat ka do sir, mabungbungan na jagang CR o gahang atubangan. Sabay. Salamat ka do sir sa imong malumog kasing-kasing natwang tanga-tagaan pagkag daghang grasya sa imong kinabuhi og kabaskag sa panglawas sa imong tibuok pamilya. Update ra ko unja guys ug sa nay mahuman. Kay kanilagi pong delivery nga Dubai kay ladyo-ladyo man pud ila man pong kuan pag-deliver dengan nagubad para di kuno pud sila gansi. Diyan naghalublak guys. Mauni 105 para sa CR ug sa lababo. Sana pod kita-kits taon sa kay mag akot sa mi sa lublak.
A few moments later. Diya guys. Manigay mong paniod to. Law oy. Ug dapay sobrang inununan. Diya guys, sumana dyan mig paniod to. Unja sa kumo. Kaya wasog hakot sa halubla kay grabe dyan nginita. Maka tulirot sa utok ag kainit. Kanang mo patang ang taon sana hagamay ba nga murag mula nung landong pud sa gamay. Diya. Katubitang ning ingon na nga pag sa kuno sitwasyon karon di kuno ni kayanan og sidya may nabutang sang sitwasyon kay grabe jud kuno kog fighting spirit bisag naginusara ako sa ingani nga sitwasyon ning fight jud gihapon ko saan ta man nga wa man jud ko laing choice di man pud pwede og magpasagad ako diya sa man pud kumudong di ako sa karsada magapin-hapin kog karton maong maning kamot na naman jud nga maplastar. Nakatupuningan nga nganong di nalaman jud kuno kumulig buhol nga aras lisod ang sitwasyon dari. Mao mas gihapon og muli kog buhol anja. Ubalik pag gihapon ko dari kay naman ko mission dari. Manayang gipanamang paningkamutan nga maplastar ko kay arong kahuman na makatulin ako sa mission. Anja. Sa katong mga nakasabot na katong mga ning appreciate na salamat ka doon yung tanan kung katong gihapon wa makasabot katong ning basra kay ug maura to imong gibati para na nga pwede ra man kog di ko magantos ikaw man to di man to ako lahi man pud ka kaya ra jud ka Diyos adlaw wala pud di ba ihapit na day pud may mubuan sa kad nga itagaan mi daring islat. Kay pizza 19 naman day po drone. Nalira ka jug adlaw. Alois Ginoo. Pasalamat jud ko kadto sa atang kay tas ang kay wa jud ko ni pasagdi. Hapit na pud ko matiop dari. Pila na laman jud ka utong mahuman ra lagi ni. Kaya na importante nakaatop na ko. Sa agata istoryahan karon katong parte sa basher ba katong mga ning bus o di mo kumakaingog mga kay isa pa may ning bus na katong bawo nakabasa man siguro mo na comment sang vlog nga daghan ka jud sig istorya as in mura jud si jag perfect ba pasalamat ka ma'am kay wa ka natunong sang sitwasyon pero adto pud pagingana kay kitang tanan dita parehas upad. Unja og naingani mo ko karon wa man pud ni natudyo awa pud ni nagigusto nga maingani. Maunang og unsa man sa imong gusto nganong ingana ka mag-comment sang vlog. Di po ko makaingon nga nasuya ka kay sa iyang sitwasyon karon ingani masuya ka or kuan ra bagajud ka, better ra bagajud ka. Kay ba ko nimo mamugkinsa ka bisan pag makaingan kag wa ko kailan nimo pero kaila jud ko nimo promise. Kay the way nga magkuan ka og message murag naka-experience na ko nga nanay ni agi nga na og kinsa ka pero pasalamat gyapon ko nga nay nga na kay di man jud tanang tawo nga nay mo udyon pero thankful and grateful gyapon ko kay isa ra ka nga ning bash na ho pero ag mga ning appreciate na ho ug ning dasig na ho daghan sila kaadyo siguro 685 isa ra ka isa ray mabawas. Salamat gyapon ko nimo ma'am pero sa uban pod ug parte jud ngani para na bisag ka surindiron ako. Gusto ra jud gyapon ko mo fight bisag wa koy dag bisag di ko mo daog. Mo fight jud gyapon ko kay para ra man pod ni skaduhan na ho. Salamat ka jud ma'am bisag mag-comment ka og maot sang vlog pero magsige man gyapon kag tan-aw di ba? Og di ka ganahan di adto na lang kog katan-aw. Pasensya na kasi kay di ko ka mo patulog nga na kanang away-away nga na di ko ka mo away. Magpasalamat hinong ko nimo kay nakahibaw ko nga na day pa ingana nga bisag napungot sang vlog pero mo tan-aw gihapon. Salamat ka jud nimo ma'am. Ja. Peace ra yang gusto peace di ko gustong samo kay napakuron sa trahedya sa kinabuhi. Gusto pa ko nga mo bakod. Kay arong
makalingkawas ako dari sa makasugod na pagsikay-sikay kay ang pamilya pud luoy wala ko makatabang nila kay mga sitwasyon nga ni ron maong pasensya na jud kay di jud ko ka mao mo patulog mga ingana ug mga ingan ng mga bitter. Ja, I love you hinuuni mo ma'am kay bawo kung aga ng bigis panah kanahang hater. Maong salamat kadyo ma'am. Ja, sa tanang mga nagdasig na ug sa tanang nagtimbaya. I love you ninjong tanan pod. Labi na sang mga sponsors. Happy ta jud ko makaginhawa og dako karon kay bisag pinaggan pa nihang ginhawa pero okay na kay na nakaatop na ko. Ja, gitrabaho na sang CR mabungbungan na. Ja, kani ang atubangan mabungbungan na pud ni kay diha nagmateryalis. Salamat kadyo sir nga naa sa Saudi Arabia. Kay mabungbungan na jud ni kay nana na dari gi-deliver na. Gipauna sa laman na CR kay arong na nami magamit. Diyan ni sis, so nasa Taiwan sis. Ang pimpod kanunay diha sis. Salamat sa kanunay yung pag-update. Natpanta punpuhon nga magkabanding ta. Ni ma'am nga naa sa Amerika. Ma'am, natpanta nga okay na jud ka. Kanang wa na jud kay gibati, nawa na jud imong gibati sa imong pagpa-implant. Ug ni kuya nga naa sa Canada, Kuya F. Salamat kadyo kuya. Na plaster nagang atop na okay na. Ug ni Ate Lupod na naabot sa Canada. Salamat kadyo te. Puhon magkita-kita ra lang kita ninyo puhon jud mao-okay nagpanahon jud makauli na mo. Adyo mong arian dari sang bahay. Pare jud mo na dari sa ahong little crib kay kamo di nakaangin nga maka-plaster ko. Ja ni Ate Phil nga nasa Italy te. Salamat kadyo te. Basta kamong tanan nga ning timbaya, kamong tanan nga nay malumong kasing-kasing salamat kadyo ninyong tanan. Ja, di lagi na sayangan naginjong pagsalig na nga ning tabang muna para maka-plaster ko. Da karon ag karsada nga na ipader wa pa jud gihapon gitangtang baw murag mga tao ato sa terminal murag wa ko ni chance nga abrihan pa ag karsada adto apa sila kay baw gansay may tabo gani mga tao pagyapoy biyahe. Ja guys, katong niingan nga di ko mundang og vlog kay may ngawon mo nang kaputod-putod sa jukuron guys kaya saan man nga napakugya si kaso ari sa ipod nagkabuntag malubat ko mangita pa po ko ka-chargean kaya maling ako kurente mo nang maray pa rin kamot na vlog og napay battery ng cellphone ka-vlog ko kaya karon dyan magtiwas sa pukog hakot sa halubla kaya na naman halubla katuta para mas karsada ibutang sa nag-deliver utang sa laman dud kay saan man nga natunong man ta sa sitwasyon nga ni. Guys, papanighang nahakot, tapay daghan na to sa karsada. Papa na guys, tapay daghan sa karsada. A few moments later. Ja guys, alas 9 na. Nagpatubig pa ko di akay way sudag pa na isudog mong drum jaog mag masa para bag tiwas para sa CR ja karga lublak dia nga mong gihakot ganina ja mga bunbon ja darag CR kuwang pa dyan siya og pila ka patong wa pa matiwas kay gabi na ugma po na pud magtiwas darag plywood nga para sa atubangan da guys kay ngiob man lagi ko kay wa pa man lagi suga may kurente hanggang gigamit plus light sa cellphone
arang ibutang ag flashlight ag pag video. Anja. See you again guys on my next vlog kay gabi na pod. Ugma po mag-update na po ko kasi mahuman ari. Anja kay nagpatubig pa ko. Kay wala mi tubig magamit ugma. Daghang salamat sa mga sponsors. Ug kanindong tanan nga nagtimbaya sa ang vlog.